Alright, so balik na mga higanan, no? Kumusta mga katol? Oh, welcome na po, no? Sa lahin ang usad niya kalingawan diri sa tong channel, no? Okay, so today mga katol, no? Hingali tag pilapil. So pilapil na siya. Muna siya pilapil, no? Muna siya taytayan taliwa sa mga kabasakan, no? So itong makita, no? Live ta karon mga higala, no? Gitikal ako. Okay, sumuon na siya ang tagod. Ano siya tagod? Oh, may manok na. Hawa nok, sumbagong ka na ko ron. Hawa ba? Pahawa. Gitikal ako. Okay, sumuon na siya ang ha! So di ay mga banggiitang kuha na sila, oh. Mga kuyaw na sila, no? Atong hinabion ang usa sa membro sa NPA, no? Di bitaw. Di nila NPA mga higala. Mo na siya. Tabo dire. Pe. Say hi to my vlog, pe. Hi vlog. Ano siya yung mga paagi dire, no? Na mahinlo ang atong kabasakan. Nga higala, no? Oh. Ano siya punuan sa saan yung punuan na? Tubog. Siya punuan sa tubog. Kanang kalibunana, hinlo na siya sa una nga pagkalibon. Ay pag binugs ba, hinlo kay nang libuna sa una. Hinlo na. Oh, bisan libon na siya, hinlo na. Ay kukuan na oy. Hinlo na siya nga pagkalibon diha. No? Oh. Ah. Dami kay plastaran diyan sa unang malibang, oh. Oh. Inig gawas kay magsimot-simot sa kamot kay bahong hagunoy. Gitikal ako. Sumukay. Nagbaso ni Tibor. Nagbaso ni Tibor. Yan lang pagkagbas na. Nagbas di midiris basak, no? Oh na. Nga na siya mayuha buskin siya ay. Bakit alukar? Oh, Franco. Ha! Walay hook. Pala rin ang wala, bulan-bulan lang, inag-istis lang, bulan-bulan lang, para man. Mahimo na kang hero sa ML. Walang. Ay, kugpuan na, eh. Farmer hook. Farmer hook. Pala na yung gigamit niya, no? Hinlo magtangtang ang mga sagbot, no? Ha? Oo, yan siya. Nga na among pagbuhat sa kabasakan, no? Ingani ni siya mga iga. Ingini ni. Ingini ni. Unas pi, kuyaw na siya. Kuyaw na siya. Ato na, sama na unsa gud ta. Ato na. So kini tanan Kana makita nimo. restaurances. So, taman maabot sa imong panan. This is me. This is me. Okay ka maghapa. Taman maabot sa imong pananaw. Pe, sa may mong reaction kabahin sa pangtabo ron, pe. Apoy na kayo to, ne. Ansa? Happy meal with look time. Ano siya kabasakano? Ha? Sinati ni mo na? Wakas ka sinati ano, no? Naigo gyud, ding siga gyud ag sundang. Ay no. Ha? Ni gibang? Franco. Spark king kilat pag Naigo di ay? Ako ang hukor pe. Franco. Bayaran, pe. Ha? Franco. Pala da. Pala na daya. Ugag kanang Hook. Ano ba? Ay, napag-istorya gahom-gahom diha, eh. Kagua, eh. Mutunon ta ko yung tingog pod. Mo na kadila magod mo inag-anap ta mo tingog mo na. Mo di ay. Mo ding misiga. Mo ding misiga. Oh, so ano siya, no? Trabaho ni Diris Basak. Power gaya na siya, mga banggiitang mag-uuman nila. Uy, sa ting lukso. Baki. Baki. Bumbil na like kuwang. Ay, baki. Turag baki. Bumbil na lang. Uy, baki na lang di ay. Bumbil na lang. Bumbil. Uy, baki.
Asa na, iasam ni mo pe. Oh, Ihi. Slark. Ay, yung tingog lagi. Hindi ko gaya nga na. Pas ay di pasak yun ay. Ditimos. Ditimos. Timos karibaki. Layat pe. Layat pe. Optimus na wag, Optimus ba? Tiwa sa Slark. Si Slark eh. Tagpo agwa ka Franco. Classic Classic ni. Classic din eh. Kuan pa jud ni. Tagman dapat. Kuan pa jud brawl pa jud kay usa rin yung gagi. Brown ni brown. Brawl lagi tagbo gid mo diha. Mid. Brawl di ay. Ay kuan na oy. Bisag brown nagbasa. Oh nya. Brawl gid. Oh, sayop man na. Kada day stop ko na Oh, pinadudo ka. stop man na. Dapat karon ko na. Stop. Ag stop. Stop. Anong na mana. Oh, man. Dapat ago ga. Oh. Ya, god. Gitikan ako. Mo na gitawag inutok nga binugo. Kini subuta buti mo na kuno na. Kina hinlo. Kaning sagbuta, hinlo man ning sagbuta. Buling. Bulig lang. Di ba pe? Tingog ba? Ay kukuan na eh. Batman ang bahala, mga higala. Sabad na ako guys oh. Tabo kayo guys. Pakito. Ha? Pakito nagpala. Pakito nagpala. Di ba sa Slark? Hapit na ka masuko. Umuo ni siya ng higala, no? Ang kabasakan dili sa tuwa, no? Kabasakan sa atong bukiran. Kani nga pagka hagbas mga higala mo na siya tawag German cat. Mo na siya tawag German cat. Ha? Pinakuan ba? Okay. Pila na ka minutes ha? Bor? Hindi na editon ba? 3 minutes pa to. Minutes pa dito. Bairan bang ko. Kairan ko no? To. Nga gibay ko na nga. Isa. Kalubihan mo. Dagna po. Dagan kagalubihan. Kaya sa ning kalubihan. Isa kayo una nakadiscover yan eh. Pala pwede dai ini. Lagi buangan na sa una kay magagwanta man ta tong sundang kita manglagsik man ang tubig sa tungnaw. Mao na lang to, daghang salamat ug ay kalimot sa pag-subscribe no. Lahos na. Power.